Karong adlaw atong saulog ang kapistahan ni San Antonio de Padua. Sa kinabuhi ni San Antonio de Padua, nakasentro kini sa iyang lawom nga pagtuo, pagpaubos og ang iyang dedication sa pagsangyaw sa ebanghelyo, labi na diha sa iyang mga maayong buhat matag adlaw. Ang kinabuhi ni San Antonio nagpahinumdom usab nato nga ang tinuod nga pagkabalaan dili tungod kay ilado kita kundi diha gyud sa pagpaubos, mapausanong paghalad sa kinatibuk-an sa atong kasing-kasing ato sa Ginoo. Sa iyang kinabuhi, una nakita nato ang iyang desisyon, radical conversion nga originally matud pa siya usa ka Agustinan mo. Unya natandog siya sa kinabuhi sa mga Franciscan nga niadtong panahona gipang lutos, gipang martir, mao nga ang nahitabo para niya gusto siyang mohalad sa kinabuhi kinatibuk-an ngadto sa Ginoo. Mao nga ni apil siya sa pagka-Fransiskano. So grabe ang iyang willingness para sa martyrdom. Ikaduha nga nakita nato sa kinabuhi niya nga ang iyang gasa sa pagsangyaw. Grabe ka touching ang iyang mga wali, pinagi siyang mapausanon nga kinabuhi. O ang iyang mga naminaw matandog yun sa iyang mga lipangwali. Kung nagitudlo, pinagi sa kinabuhi ni San Antonio ang kabalaan, ang pagkasantos diha gyud ay sa pagpaubos. Diha sa iyang pagkainila, wala siya mawad-i sa direksyon. Bisag na ilhan na siya, nagatumong jud kanunay ang kinabuhi sentro sa atong Ginoo. Na diha sa iyang pagpanudlo may suon, sukad yun, nakaangklag yun sa paghigugma sa Ginoo ngadto sa atong isikatawo. Giila siya nga doctor of the church. Pero dili matud pa dili sa iyang academic excellence, sa iyang theological excellence, kundi diha gyud sa iyang teolohiya ang iyang giwali nga iyang gipuy-an nga nagpadayag sa dakong gugma, kaluoy ug sa pagka matinud-anon. Yan na ang kinabuhi ni San Antonio. So niini matudluan unta kita maisuon sa kinabuhi nga ang pagkabalaan diha gyud sa atong paghalad kadto sa Ginoo. Available ta sa Ginoo ug unsay tawag niya. Ug atong tugutan ang Espiritu Santo nga mugiya sa atong misyon matag adlaw. Unya kining tanan ato yung ihalad tungod sa atong paghigugma sa Ginoo diha sa atong isikatawo. God bless.